Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Mga luksami na mga pagariyami adno to ang mga bangsa tano mianong bagro tano sa mukit sa kapangataki kapersonal kapamtusa di mga pipia abasya ay mataan naging kanan ang mga tao mianong bagro tano sa lagidanan aukit-ukit na ayakib tukiran ng mga munafik. O ay kagina ni style sifat o mga munafik aging kanan akapamtu sa mga rarata abasya di kaya ni pangalinan sa mga ngaran adi mapia naginan din isifatiran ay maanaw to naging kaya miyanong bagrakatano ang mga tao di kilala wantay niya mga tao nasiran na mga munafik siran mas tumusukap sa kamantis o ay kaginan ni sifat o mga munafik aging kanan apya kilera na mga ulawla. Sayo to araran takaging ko to mga atakiran na miyaribat tanukon saging ko takyap maanay tano saging ko to ayatu Allah way ayala palaging ko to ayat na kad saddaqta ru'ya agito sumipantag ko Nabiullah Ibrahim alayhi salam saging ko to kiyang gulaulaan yan saging ko to tatagin ni paniyan kapita tagin ni piano to aging ko ta kapsumbalian yang kuwata yan nagyutod ni piamaratian niyan, initunay niyan, aging kutwa tatagin pa niyan. Sa miyaribat sa kanyan ruka aya antangan niya nun nasuguan nun wallah. Ugayid na ko to siyo pala buo wallah, siyo pala wallah. Kau pa makaibarat nagyuto nasuguan wallah, nadidin supalaan wallah. Napiyaki supala wallahu ta'ala, si ko Jibril aging kutwa ayat, ayya Ibrahim, wanadaynahu ayya Ibrahim. Ay maana to na pekitawagami sa kanyan at tigwallah, maana agyutod ni kaya suplaon wallah. Way maana peki saparan wallahu ta'ala ko Jibril adi nga na pumulula ha. Way kad saddaqta ru'ya nagyuto pimaanaan tan waging kutwa ayat sa upama na piamaratiyang kaging kutwa tataginapan na ini kararangit aging kaiya sabaad ko sabaad ang mga munafik amyanong bagir katano. Karibat ko naging kutwa kiyap maanay tano sa aging kutwa ayat kapianalin tanukon. Way ka aya kumbu maana aging kutwa kad gimuto ko na kad na aya kumbu maana niyan na sabun sabenar. Way naging kay mga munafik amyanong bagir katano nagid ni kiyapaki ilay ni ranon saging ka iya social media mabubuda siran si kuluga Arabiya. Di na sasabutan naging kutwa kad na barang-barang dito di maana dipindi ko lapiat aging kutwa katero. Oy, di na sasabutan naging kutwa kad na di punuto di makapmana sa pakaisi. Oy, kapag mosar ko pakaisi. Nasiran na ayabo sa butiran kaya na silang pre-search pipi aging nga mga munafik. Ang mga papasangi ka pangureksyon na silang sip ka koreksyonan na aya sa butiran sa aging kutwa kad na ayabo maanan yan na sabun sa benar. Na di na sasabutan naging kutwa kad na kusar panuto sa pakaisi. Sa lagid naging kaya kapkilayan niyo sa aging kaya kuhan screen akata na piyakarayagun uay kalimat qad tusta'malu fil lughati al-arabiyyati lil istifham. So at tigian so kalima word qad nagina na tigian na mapapakay panapkusar apugusaran siya ko kapakay siya. Nakata na migay sa sample jumla sentence katataguan sa qad ang makapmamaana sa pakaysa qad atal khabar Oy, udi na kad ja al khabar, udi na kad wasal al khabar, sa aya maanaw to na ino minisampay sututul, udi na upama na minisampay sututul. O to makaugit sa pakisi, naad na kadun. Naging nalagay dapan raw ta ilmo aging kaya mga munafik, miya nutia sa siya katano, miya manaro sa mga sulangatig. Oy, nakatana miya buging asilam si miya kalala abuda kuluga Arabiya. Way, naman na rin mga pagarya sa kanong mga munafik, may manumbagarakan sa mga rarata okay. Nakati may abugi nga sa kanong Buddha sa luga Arabiya. So aki so jumla si ko Quran, way, na ayakap ke sa butaon ng bulalan sa tadabbur. Kapiyakata na Allah, ayakap ke sa buta ko Quran. Giyan ka ayakita po Allah Ta'ala Quran na paraman yan, na bulalan sa tadabbur. Ito niya mana tadabbur, mana tadabur naging kutwa kang geda-geda kapag masamas
ading ka di pamimikiran sa madalam aka pamimikiran aging kutwa mapapadalam at titwa maana aging kutwa ayat ginani putun sa tadabbur oy naging kay mga munafik na ayak wanira na tafsir tigin nakagkasabuta ko Quran na tafsir na kuna ilenyo kun ko Quran na lakatan yo so intiro wa Quran wad na mailenyo ron at tigwalla ayak kagkasabutan yo ko para manakan nandudugan ko tafsir dadin kaya bu matatago ko para man wallah na afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha bayaran at tigwalla di penggeda-geda aging kutwa para manakan at tigwalla bayaran di pemimikiran aging kutwa para manakan mana aging kutwa mga ayat wallahu ta'ala ko Quran suka kokap kebeton nilun sa mana am ala qulubin aqfaluha anta kaaya kabayairan nakakandeduan sa mga puso iran mana diran disebutan sa Quran amay ka di silan dudsi ko katedeburi ko Quran mana gyung to diundi kang geda-geda ino gyung kaya Quran na paya kalbud wallahu taala gyung takap kesabutan san ko tawa kebayaon anto ne kater wallah wala qad yassarnal qur'ana lidzikri fahal min muddakir why ay maana niyan na pia kalbudami at tigwallah mana pia kalbudu wallahu ta'ala sukap kesabuta saging iya paramanian napakaragniyo kapanuranggap kano pa saging tafsir na mga tafsir na bida-bida why kaad na tafsir kuan ahlul hadith na adna tafsir as-sunni na adna tafsir wahabi na adna tafsir salafi na adna tafsir syiah nang bida-bida alawon ku kontradika anda tanusan magndud saging kanan na lagi din na mga tafsir alangon makasusulan surang ka. Uy, nakanabaginan ni Peter wallah pagendudan. Aya pagendudan ko sabut ko Quran na tadabbur. Tunay pada ka ter wallah liyadabbaru ayati. Aya maanaw to aging kaya ka ter wallah na aniran manggeda-geda at tigwallah katadabburi. Aging ko to mga ayat kana aya maanaw to naging kaya para mana kana tigwallah. Yan ang dikap kasabutaw. Naginan ino miya kasilay aging kay sabut aging kay mga munafik oy kasabu sa matatago ko mga tafsir na dairan pag-study ito naging kaya tafsir makauntol mga di anta kadi oy naman kabagangos kano sa sampul adna kiya mga translate miya karaya-rayag aribat inuto na kay da usare sa katedebur oy baka sa kanurong magi sa sampul na sido mismo sa nga translate a Quran amranaw na adna mga ribatsan ugid na sasatiman asampol ay ibgay tanuron kapara pepekareger kadwa madakalataw subdar mialoy si saging iyakuan translate amranaw oy si sa suratul a'raf ayat ikapatpulo agupat agu ayat ika-50 suratul a'raf antone kateru wallah wanada ashabul jannati ashaban nar nandun na ikuan, ini-translate itong naging kay Amaranaw at translate. Nailenyo man. Miya aloy, saging kaya translate, aging kaya Lukastano, si Hasanur Alapa, ay ini-translate naging kaya ayat wallah, si sa suratul A'raf, wanada ashabul jannati ashaban nar. Uway, na aya, ini-translate niya nun, agyap maanay niya nun, na tiyawag mga tao, ko surga sa mga tao ko naraka. Tiyawag o mga tao ko surga sa mga tao ko naraka. Nagyang ka na kini-translate niya nun na miya ka reag aribat tabi yung makasanggibusag yung ka na nalukastan mo. Ino to, na daniyan ka tadaburi pipiya, daniyan manggdagda, why, aso ka pa ka surga, na dapat may tadi, na aya ino sarya nun na past tense. Fi'al madi, manamipos, tiyawag o mga tao ko surga sa mga tao ko naraka. Baminita di din. Banam yang gulawla anta kadap manggulawla naman kaya ino saryano na past tense danian katedeburi danian manggeda-geda aginan naribatanan akap mana adapat na aya kibatun san amana nakataya aya dapat akibatun san maana untol na amay den katawagen o mga tao ko surga su mga tao ko naraka mana anda den ikaw maaging kutwa masa at tawagen o mga tao ko surga su mga tao ko naraka ginani untol ino to na kay dapat mitadi aging uta ka pakasurga dapat mamakasul sa surga sa mga tao pamakasul sa surga oy no pa man ay mana tanuron na pastins katiyawag o mga tao ko surga sa mga tao ko naraka namiya kare garibat naginan iundas o dita no kaptedaburi ko Quran
Kasi tano paganud mapada sa geng mga tafsir ang bida-bida mga tafsir. Alangon makasusuran surang nga. Geng atigiran nandun tano sa tafsir. Anto na rin tafsir pagmin ka. Geng mga tafsir manto na makambibida-bida. Makasusuran surang nga. Bada pamikiran inibigay ka wallah. Baka ada pangadi. Tidak abali kaya pangadi ka kaya mulbi nga sa miya kapira pulo na guna di nga bu kaptidaburan sa Quran. Kadi nga kau sara otak ka. Di nga kau sara pamikiran ka katidab sa bali geng kaya pamikiran na inibigay ka wallah di nga usara. Afala tatafakkarun baka di pamimikiran na tigwallah. Afala ta'qilun baka banyo di pag-usara sa mga akali wa tigwallah. Hey, nang geda-geda tanwa kay tadabur tano siko para manu Allah Ta'ala. Iman to na miya kareagar kano aging iya mga munafik miya manumbagar katano sa mga sambida mga sumbag na miya kareagar siya si kaya miya booking ada sabutiran si kuluga. Oy, di mangoreksyon na silam si miya kalala kakokoreksyonan silam si man niyan na makatatalumpa sa yaman na na madu. Tabi makasang gibur kano mga pagariyami. Naging utagyap mga na itano, saging utakad sadak taruya upama na pimaratiyang kaso tatangin na pan na benab na roto. Miya ka ato duto si kuluga aging utagyap mga na itano ron kasukad nakauto amele niyo kagiya mapapakayaging utakap ko sa ron si kupakaysi. Uy, na miya booking kariribat aging kaya mga munafik miya manaro sa mga sulang atig. Nagito mamuhi benar yan katadaburi nga man aging kaya Quran. Dadi maaloy ko Quran iba Peter o Allah hay Ibrahim na inisugu akar ka akasumbali ang kakiwata ka akabuno ang kaon kata pangakar ka denanan maaloy ko Quran. Uy, kaang kubutan wagi so Allah kapungirutan wa inisugu no Allah. Nasuka ang kuba o Allah na miya kalalaan na nadusa na kailangan na may nang katanwa kenan. Kaso Allah na inna Allah la ya'muru bil fahsya. Peter o Allah sa Quran. Mata-mata na so Allah na kanabanin ipsugo sumarata. Pia kasisingay na ba adem panalawan pia kasisingay san ko kapamuno ay nang bununo ka nawata ka na pamana itumputan ko Allah. Ay kalaan na nadusa ami pembakat tanu sa alungan na kiyamat. Nagyuto inwa ko miusar sa amano to na tadabbur agyuti inibato no namana kaging utakya supla no Allah. Ino panuto pia ki supla wallah. So Ibrahim kasya para no Allah. Ko pamakada siya pari wallahu taala namatan kaming gulalan mitaros nagyang kutwa lagi dito pungulaulan yan na kay ribat uay kakanaboto suguan wallah uay kamataguto tatangin depan nagyutwa inibatun tanuro na mana na upama na pemaratian ka so tatangin depan ginan makauunto laging kana na lagi danan kaya batonirun sa mana ang gulalan ko di katedeburi ko para manwallah Quran abandi ni miyakaraya gerkan wa mga pag-abang sami nanay no kaging gaya video tanwa makampat na palantigin yubo sa giyang kutang mga munafik ami kapal mukha sa kaya panumbagar katano sisiram mo mga waraw sa giyang social media ugid na mga talaw sa ayamanaw to na dialogue na miyamaday ka na sukat taro mga lukas mawaraw sa buungan na talaw sa tagawalay sisiram mo mawaraw sa giyang kaya social media kay katawan nila na di kan siran na mindadarpay face to face ugid na maawan siran na maalak siran iba't tanuiran ada pa sa face to face kay kebuking siran asiran ititu makasisilay nagkatanto kiran akababaluiran ng mga munafik. Si Butaman, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.